Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo ubos ang lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pizza 29 na. Nining buwan karon mahigala sa September tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtagad ang mga issues nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mahigala Cebu Archbishop Most Reverend Alberto Oy mainitong gisugat sa mga Subuanon kagahapon subay sa instalasyon ini ug mga adlaw isip bag-ong arsobispo sa Sugbo. Straight to the point. Ato ning pagtagad mga sukin tigpaminaw. Siya mo arsobispo mahigala or obispo didto sa Tagbilaran City, dito sa Diocese of Tagbilaran sa Bohol, o siya mahigala may na-designate, no? Isip Archbishop dinhi sa Archdiocese of Cebu. Straight to the point. From Tagbilaran to Cebu mga higala. O kagahapong adlaw dito sa Tagbilaran, madunay mga activities nila dito. Isip farewell mass nga ipahigayon ni Bishop Abitoy. O pag-abot din sa Sugbo mahigala mainiton siyang gidawat sa mga Subuanon. Isip bag-ong arsobispo mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Sa ako sang obserbasyon ni Bishop Abitoy day, medyo maayo iyang aura sad ha. O medyo maayo no nga bishop, so gitagaan mga higala ang Sugbo o maayo nga obispo sab ha. O ato mga higala ning hulaman gikan sa lalawigan sa Bohol. Straight to the mayong point. buntag sa mga bulanon diha nga kinini ang akong tan-aw day mayong pagkapili ni Pope Leo kini. Kanana ang duna mga higalay mga pamaagi nila sa ilang pagpili kung kinsay pinakaangayan nga ibutang din mahigala kay dako mo ganing Archdiocese of Cebu. So kato mga dioceses mahigala nga dinhi sa Kabisayan panalitan o bisan sa Mindanao o sa mga lugar. Kini Cebu Archdiocese guni. So mo ni nahitabo mahigala dunay motorcade kagahapon from Pier 1 to Archbishop's residence. O niya ato ni tagad mahigala kay Bulanon yun ni si Bishop Abitoy. So good morning sa mga Bulanon na to din ha. O gikan sa inyong lalawigan kining mo dumala dinhi karon sa Archdiocese of Cebu og nagtuota mahigala kini ni ang dunay tarong nga obispo mga higala. Maingon ta nga mga tarong man to mga bishops nato apan wa ta gihatagan sa taglaing tarong indayken nga arsobispo nakita nako wa pa ko kamit ining Bishop Abitoy. Pero makita na to mahigala sa iyang mga homilies, sa iyang aura, nga medyo maayo ni nga maong arsobispo. Straight to the point. So, dunay tree planting karon, isip kay usama ni ka environmentalist, dunay tree planting mahigala nga paghimuon. Onya, nakita ba po nako day nga gawas nga environmentalist ni Bishop Abitoy, medyo dunay prinsipyo sa ni, labi na mga kinini ang natad mahigala sa mga kurakot, murag magkasnabot ini lapita nga naatay kakampi mga sukid tigpaminaw. Batok ini mga kurakot. Straight to the point. Kay doon na krusada sad mga higala labot ining pagtinarong mga sukid tigpaminaw sa pangalagad. Straight to the point. Niadtong milabayng eleksyon murag ila to sa Diocese of kwanto, Diocese of Tagbilaran to or Diocese of Talibon. Duha man ning Bohol no. Katoto ang campaign nila mahigala sa no vote buying. No, so dito sa lalawigan sa Bohol mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Bukal pod ni si Bishop Abitoy labot sa kinini ang pakigbatok mahigala ining pinalitay atol sa eleksyon. Straight to the point. Pakigbatok mahigala batok sa korupsyon. Straight to the point. So ang pangalagad mga sukid tigpaminaw nga naa mahigala pang Ginoo onya kinini ang paghatag gyud og aksyon no. Kay ang ato mahigala diha sa simbahan ang pagyaw-yaw mga higala paghumili diha o unsay
klaro unsay maayong giya sa katawhan. Importante nga doon na po mahigalay mga krusada gyud nga ma-feel sa mga tao gyud nga kining ato tinuod ning ato. Straight to the point. So murag nakita nako mahigalay medyo naa si Bishop Abitoy ni ana. Straight to the point. Salamat kaayo nga ang sugbo mga higala gihatagan usab kita karon og galaing arsobispo mga kaigsunan nga medyo makita nato mahigalang haom gyud no sa iyang posisyon. Straight to the point. Okay, samtang ang sa pikas bahin doon na mahigalay mga kalihukan in fact doon na sad mahigalay ang iyang installation ugba pa indekin. Okay, so ugba pohon ang installation mahigala ni Bishop Abitoy. O karong adlaw doon na kini pasiunang mga kalihukan apil na ang pagkighimamat ngadto sa mga lokal o mga lokal nga mga opisyal sa dakbayan o lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Onya sa pikas bahin dugang mga balita. Okay, September 30 pa ang iyang installation. Onya ang mo instalar niya si Papal Nuncio Charles John Brown. Straight to the point. Mo ari mahigala sa Sugbo aron pag-install ni Bishop Abitoy. Unya ang humilist mga kagalaan si Luis Antonio Cardinal Tagle. Straight to the point. Maoy muanhisab mahigala alang sa maong pagpahigayon sa humilin ining maong installation isip usa ka pontifical mass usab ni mga sukin tigpaminaw. Dunay gi-expect nga mga 700 to 800 ka mga kaparian, mga bishops nga anaasad mo duaw sa Sugbo atol ining maong installation. Straight to the point. Sa laing balita, mga higala pilot run sa Cebu Bus Rapid Transit gikatakda unta karong adlaw apan di madayon o gisibog ngadto sa Oktubre. Tungod Oktubre naman gyapon karon hapit naman Oktubre no? Karon September 29, 30 sa Oktubre. Duha ka adlaw na lang, duha ka tulog na lang. Tan-awon ta ni mga higala unsay dugang pa nga mga mahitabo na ni. Gisibog ngadto sa Oktubre tungod sa mga problema nga nakita atol sa tulo ka adlaw nga test run nga angayan pang resolbahon. Straight to the point. Wa pay final date sa buwan sa Oktubre kung kanus agyod ang kining pagpahigayon mahigala sa maong pilot run sa Cebu Bus Rapid Transit. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin na ato sang hatagag pagtagad mga kaigalaan kay didto sa kauluhan Senate President pro tempore Panfilo Ping Lacson nibutyag nga halos tanang senador sa ika-19th nga kongreso dunay insertions sa usa ka gatos ka bilyon ka pesos nga balor sa mga items sa 2025 General Appropriations Act kon GAA. Straight to the point. Nga tanig pagtagad lubutaga mahigala kinsa maning mao mga senador hapit tanan mga senador magka. So mo ni atong challenge ngadto kang Senator Ping Lacson kung kinsay na okay ibutyag na. Kay mura manggod manghigala og dili ibutyag mura manggod kada na ang warning lang ba tanan na depende kung asa mo nga partido. Eh kung ato mabantayan ron mga sukit tigpaminaw, ang lower house, ang House of Representatives medyo wa man madutli. Si Saldi ko naman mga higalay mo ina-mention, maura may pasakaag kaso unya to apod na kasibat. Straight to the point. Ang name that cannot be mentioned, nga bisag na mention na mahigala sa ubang mga witnesses, medyo protektado man kayo. Straight to the point. O ang ubang mga congressmen, unsa maning kalakiha. Unya dito sa upper house sa Senate, kung imo mabantayan ang kadtong mga senador nga medyo maklaro-klaro ra ni mga higala kadtong mga senador mahigala nga siyam kabuok. Kadtong wa mo suporta mahigalang Vicente Soto. Kinsi man to ni support mga sukit tigpaminaw murag maoro may naigo. Straight to the point. Doon ay mga senador kunuhay nga nangaigo pero di naman makabutal sa impeachment. Straight to the point. Kadtong na-mention Senador Bong Revilla, Senador Nancy Binay. Ayay, murag lahi man ning dagana mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Ang atong tuyo ani kung kinsay angay mahigalang pasakaag kaso pasakaan gyud. Kung kinsay angay manubag patubagon gyud. Dili kay pabor-pabor mahigalas politika. Kay otherwise ang corruption sa tunaso dili masulbad anang kalakiha. Straight to the point. Maghatag lang na mahigala og leksyon sa mga congressmen o mga senators ug kadto mga kurakot uban. Nga importante bahalag mangurakot ka basta importante na alang gyud ka sa administrasyon nga partido. Para dili ka maapil, So sa may mahitabo ana, dili sa solusyon mahigala sa korupsyon kung maoho na. O nya ikaduha, ang mga tao pod magmahay
kining problema sa flood control mahigala dili ni problema lang didto sa pipila ka mga lugar. Dili ni problema lang ni adtong mga senador nga gi-appeal ani ron, gi-involve ani day. Nationwide kini nga problema o dili na lang matandog ang ubang mga lugar adto ni mo bumirang mahigala sa liderato ni Tito Soto diha mahigala sa Senate o ngadto sa Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson. Ato ni pagtagad ron kay ang mga signs mahigala medyo lahi ni mga sinyalis da. Di eyewitness mga sukitig paminaw nga si Orly Gutisa nga maunay naka-mention mahigalang Martin Romualdez mao may gi ayo rog dabu-dabuhan mahigalang daot yun. Straight to the point. Now, atong i-discuss pag maayo mga kaigalaan ha. Unsa man di ay epekto ining notarized nga affidavit. Unsa man din ning pagnotaryo. Now, unsa man mahigala da itong iyang pagpanumpa sa Senate. Ang problema magud ani karon, bisag pag unsaon nimo daot mahigala sa notarization, granting for the sake of argument, wa gid to magkadimaot to notaryo. Granting. Pero problema ro naka-take off man sa Senate. Muna akong gipakita nanyo daan ha, wala na to ma-discuss o dugang tungod sa atong kagipot sa panahon, but atong pangitaag panahon karon, naka-take off sa Senate, naka-deliver o nakabasa sa iyang affidavit dito sa Senate under oath. Dito sa Senate mahigala under oath. Timan-an na itong ngayon. Unya, na-cross-examine siya sa mga senador. Straight to the point. Nahimo mahigalang naay TSN nga naa diha. Transcript of stenographic notes. Unsa may pasabot ni Lacson, mas labaw ang affidavit nga hearsay man na unless mo undergo sa cross-examination or kanang TSN sa Senate. Transcript of stenographic notes sa Senate nga dunay pagpanumpa. Straight to the point. Di-undergo og cross-examination. Diha na ang aligri ani ron. Atong i-explain ha kay medyo ang uban mahigala mo ilang gipadako og maayo. Kini na bang pagpadako og maayo ang mutikalbong ini ang abogado. Straight to the point. Mo nay bantayanan mga sukitig paminaw ron. Kay midinay itong maong abogado ibisigaron gini. Og ako'y Marcolita ipatawag ng lawyer. Ay noon wala ipatawag man sa korte day. Ipatawag ang lawyer, ipatawag si Gutisa, ipa-explain dito. Ipatawag appeal sa Marcolita. Straight to the point. O point. sang hitabuan na aron mogawas gyud ang kamatuoran. Kay kung pananglitan mahigala kini si Gutisa naghimo-himo gyud affidavit, wa gyud notaryo mga sukitig paminaw. Di dakong problema ang Gutisa. Pero ang problema ini karon og naunsang hitabuan ano nakakuwag-jaisil si Gutisa sa pag-notarize indikin ngano ng mga number na document number, book number, ngano nakuha na diha ron. Page number sa kininang notarial book. Straight to the point. Doon ay problema ani. Ato explicar ron mga sukitig paminaw. Kini tagantag pagtagad sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga mayors for good governance na nalipod ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong uman ni-resign kini sa pagka Special Advisor sa Independent Commission for Infrastructure. Kini uban pang mga eskwitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.